100-fold. The cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Padayon tang magampo mga igsuon alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, kaayuhan sa mga masakiton ug kalampusan ining ato karong gihimong pamakuna alang sa pagsumpo sa pandemya. Ato sang padayong iampo ang atong mga benefactors and donors na unta mahatagan sila sa mga grasya nga ilang kinahanglan karong panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinomdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Magampo kita. O Amahan, gitawag mo ang imong mga anak aron maglakat sila diha sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangitngit ug bantay kami diha sa kasanag sa imong kamatuoran. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Heneses. Namatay si Sarah sa usa ka gatos ug kawhaag 7 ang iyang panuigon. Didto siya mamatay sa Hebron, sa yuta sa Kanaan. Nagbangutan si Abraham sa pagkamatay ni Sarah. Unya mibiya siya sa dapit, diin gihaya ang iyang asawa ug giingnan niya ang mga Hitihanon. Usa ako kalangyaw nga umalagi dinhi. Baligay ako yuta nga kalubngan ko sa akong asawa. Unya gilubong ni Abraham ang iyang asawa nga si Sarah sa maong langob sa yuta sa Kanaan. Busa na panag-iya ni Abraham ang uma ug ang langob niini nga kaniadto ila sa mga Hitihanon. Tigulang nakaayo si Abraham niining panahona ug ipanalanginan siya sa Ginoo sa tanan nga iyang nabuhat. Giingnan niya ang labing tigulang niyang sulugoon nga mo'y iyang gipialan sa tanan niyang katigayunan. Itapion ang imong kamot sa tunga-tunga sa akong paa ug panumpa kanako sa ngalan sa Ginoo, ang Dios sa langit ug sa yuta, nga dili ka mangitag asawa nga taga dinhi sa Kanaan alang sa akong anak. Lakaw ngadto sa akong nasud ug pangitaig asawa ang akong anak nga si Isaac didto sa akong mga paryente. Apan nangutana ang sulugoon, kun ang babayi dili moban kanako nganhining yutaa, padtuon ko ba ang imong anak ngadto sa yuta nga imong gigikanan? Mitubag si Abraham, ayaw gayud padtua didto ang akong anak. Ang Ginoo nga Dios sa langit nagdala kanako gikan sa balay sa akong amahan
ug gikan sa yuta sa akong mga paryente, ug nanumpa kanako nga ihatag niya kining yutaa ngadto sa akong mga kaliwat. Magpadala siyag anghel nga mag-una kanimo aron didto makakaplag kag asawa alang sa akong anak. Apan kun ang babayi dili gustong mokuyog kanimo, makalingkawas ka na niining imong panumpa kanako. Bisag unsay mahitabo, ayaw padtua didto ang akong anak. Niining higayuna si Isaac nga didto magpuyo sa yuta sa Negeb, nahiadto sa kamingawan sa Berla-Hirog. Usan niya anak kahapon, misuroy siya sa kaumahan, ug nakakita siyag mga kamelyo nga nagpadulong kaniya. Unya nakita ni Rebecca si Isaac, ug nanaog siya sa iyang kamelyo, ug nangutana sa sulugoon. Kinsa man ka ng anaa sa uma nga nagpadulong kanato? Ang sulugoon mitubag, siya ang agalon ko. Busa gikuha ni Rebecca ang iyang kupo, ug gitabunan niya ang iyang nawong. Si Isaac gisuginlan sa sulugoon sa tanan nga iyang nahimo. Unya gidala ni Isaac si Rebecca ngadto sa iyang tulda nga gipuy-an ni Sarah nga iyang inahan, ug si Rebecca gipangasawa niya. Nahigugma si Isaac kang Rebecca, ug si Rebecca maoy nakalipay kaniya sa pagkamatay sa iyang inahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Kay ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Kinsay makasugilon sa gamhanang mga buhat sa Ginoo, o makasangyaw sa tanan niyang kadayganan. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Bulahan sila nga nagatuman sa matarong, sila nga nagabuhat kanunay sa husto. Hinumdumi ako, o Ginoo, diha sa imong pagpalabi sa imong lungsod. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Duawa ko sa imong makaluluwas nga hinabang, aron makakita ko sa kausbawan sa imong mga pinili. Pagsadya diha sa kalipay sa imong lungsod, ug paghimaya sa imong kabilin. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, nalaygon siya laban
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya mibiya sa Jesus niadtong dapita ug samtang naglakat siya nakita niya ang usa ka kobrador sa buhis nga ginganlag Mateo nga naglingkod sulod sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, sunod kanako. Og mitindog si Mateo og misunod kaniya. Samtang nagkaon si Jesus didto sa balay ni Mateo, may daghang kobrador sa buhis og mga makasasala nga miduol og misalo kaniya og sa iyang mga tinun-an. Nakakita niini ang pipila ka Pariseo og miingon sa iyang mga tinun-an, nganong nakigsalo man ang inyong magtutudlo sa mga kobrador sa buhis og sa mga makasasala. Nakadungog si Jesus kanila og mitubag, ang mga tao nga way sakit wa magkinahanglag doktor kundili ang masakiton ra. Lakat og susihan ninyo kung unsay kahulugan niining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, wala ako magkinahanglan og mga halad nga mananap kundili kaluoy. Kay wala ako muanhi aron pagtawag sa mga matarong kundili sa mga makasasala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kinsa ninyo dinhi nga naminyo tungod kay gibuya. Taas kamot. Ikaw gibuya ka. Nya sige pa mo sa imong bana. Nalingo, bana. Oh. Ang style sa una, ibuya ang amahan or ang inahan maoy mangitag asawhonon or banahonon sa ilang anak. Amo na si Abraham, siya'y nagpapangita og asawhonon para ni Isaac. Why problema si Isaac? Ang problema lang inigabot sa asawhonon ug wa ka kauyon. Naunay problema. O nakitaan man sad ni Isaac na gwapa sa kay Rebecca, niya buutan sad, nalipay kay siya pagpangasawa niya ni Rebecca. Pero pinili ito sa amahan. Pinili ito sa iyang ginikanan. Niya giunsa man pagpili ni Abraham, ingon siya, ayaw pangita og asawhonon sa kong anak dinhi aning yutaa didto sa akong mga kaliwat, akong mga paryente. Ngano man, way salig si Abraham sa mga tao nga langyaw. Wa siya salig ana. Niya giisip sad ni Abraham nga ang mga tao didto may pagtuos Ginoo, di man pres niya nga nagtuo Ginoo, dili to maayo mga tawhana. Siya nagsunod man siya sa Ginoo. So nangita siya buutan, unya sigurado siya sa batasan, nya doon na siya ay mapangutana. Kaliwat maningkuan, di ba kamo kusog man kay mo ana no? Ikahibaw ninyo nga naay uyab inyong anak. Ingon din, kinsa man ang anak? Ikahibaw mo, uy sus, Ginoo ko, ang nauyab pag yun, anak ra ba ni kuan, liwat man na. Yang imo ganing mahibawan nga ang ginikanan kadto sa mga buotan kay anak kana, okay kay ko anak, okay kay ko. Ana no? Mao na atong mga tawhanon nga standards. Unsa man? Okay na dili. Maayo na dili. Husga? Wa man mo klaro. Kamu ba managana na mamugtubag nako ngano ni? Nana mamoy duda sa kaniron inig sanong na to ani lain na sa ni sulti father. Di lang may lang na ba nga atos ang susihon ang ato mga pamaagi nga tawhanon ug ang Dios nun. Pag-anhin ni Hesus sa kalibutan, gitawag siya og pamanhonon. Siya ang nangitag asawa ug ang iyang gipangita nga asawa
gitawag karon og simbahan. Ang simbahan mao'y asawa ni Kristo. Si Isaac bugtong anak ni Abraham. Si Jesus bugtong anak sa amahan. Hawa mo kahibawa na. Mao lagi na. Nakaron si Jesus nangita og asawhonon nga dili sibo sa atong tawhanon nga standard. Kinsa may iyang gipangita nga iyang himuong asawa? Kinsa may una niyang gitawag? Usa ni ana kani si Mateo nga mo'y nagsuwat aning atong ebanghelyo. Si Mateo ilado kaayo nga public sinner kay kuan man siya kanang tigkuliktag buhis. Mao bitaw ang mga Pariseo nga kaliwat ni Abraham, kaliwat man to ni Isaac ang mga Hudiyo. Taas kay silang standard, kinsay pasudlon sa templo, kinsay ilang kuyugag kaon. Nya usagid sa ilang standard, kinahanglan ang tao nga mosulod sa templo, ang tao nga atong kuyugan kana gyung waysa. So doon na sila'y pamaagi unsaon paglimpyo ang tao gikan sa sala. Nya og na makasasagan ka, nya ikaw leader ka or membro ka sa templo, nya mukaon ka, mukuyog ka tipon ana makasasala, muagi na sad ka og quarantine. Mura bag kaning COVID ba? Di ba naman tayo tracing? Ang sana? Contact tracing? Oh, ma-COVID gani ko niya. Sige mong tambong sa akong misa. I-lockdown sad mo. Oh, nakaroon si Jesus, wa siya mag-face mask, wa sad siya ay kanaganing quarantine, diretso siya kaon, kuyog ni Mateo. Gayaw-yaw ang mga Pariseo. Sab ni tawhana, Hudiyom tani siya, ngano mang nikaon mo siya tipon aning niyang mga makasasala. Gisulti dahil ni Kristo unsay iyang standard aron mahimo niyang asawa. Unsa may iyang standard? Kinahanglan una makasasala. Nindot kayo. Ang una niyang pangasawon makasasala. Kamo, gusto mo mamana o mga sawag makasasala? Dubag. Ay na magbiya, ay na magsimba. Bitaw. Nganong musimba man mo, nga ang ato din hing gisimba, kusog man kaing maibog, nahigugma man kais makasasala. Ya kita di ang nagsimba niya, di ta mo higugmas makasasala. Oh. Unsa man na? Mura kag nangasawa, kay kita god asawa manggutas Kristo. Kasi kita kinyo, I love you Lord, I love you Lord. Oh, ingon sa Ginoo, love you to. Ngay niglingi nimo sa imong tupad, lagot ko ani Lord, patya na Lord. Ing Ginoo, nalhigugma sa kuana. Ako man sa nasang gihigugma. Nya, unsa maron ani? Unsa magang klasihas pagkaasawa? Nga imo mang gidumtan ang gihigugma sa imong bana. Unsa man na? May na? Ambot lang, maayo ba na? Pero sa mata sa Ginoo, dili gid na maayo. Ginganlan pagani niya og bakakon. Pinaagi sa sulat ni San Juan, niingon siya, kung magsigit ag-ingon sa Ginoo nga nahigugma ko nimo, nga wa nato makita, nya nagdumot ta sa atong isig katao nga atong makita, bakakon ta. Pila kabuk ninyo dinhi ang bakakon? Taas ang kamot. Salamat, kay wa gyud mo mamakak. Na itulo kabuk ni angkon, kamong uban pulos mo bakakon. Nga naong ninyo. Bakakon, arang-arang na laring usa kay Jesus, pader kun mahimo palang patyon ko ginawa. Mao na usahay ingon ana ta. Nakaron mao na ni atong project aron mga lipay ta ato nang hangyoon ang Ginoo, change my heart. Pero dili mo change ang atong heart kung dili sad nato i-surrender ngadto niya. I-surrender ba?
Nabitay nagpatambag nako, Father, na-stress gyud ko, hapit na ko maghikog. Kay daghan kay kog problema, Father, daghan ko gihuna-huna, mga negative ra ba kaayo, daghan ko mga failures. Wa na'y kapuslanan akong kinabuhi. Nako arang-arang kay nananghid ka nako nga maghikog ka. Nako sa di pa ka maghikog, tistingi ko no, i-surrender ang imong hunahuna, kasing-kasing, imong lawas o kalag ngadtos Ginoo. Nya sunod dayon, paminaw sa Espiritu Santo diha sa imong kasing-kasing, unsay iyang isulti sa matag butang nga imong gihuna-huna. Hibaw mo kung saan nahitabo. One asya mo takes nako. Ambot o buhi pa ba to siya? Wawa sa siya mo text. Ato lang ito, yampo nga mo text o balik. Wapa mo siya mo text na ko. Muna akong i-advise niya. Ako niya mo sultihan. Pero og di na gito mo text. Basi gailis, nagsimpak, no? Bitaw, usahay god kuwang ta sa pag-ila nga ang Ginoo di ay, ang Ginoo ba, kung musud siya nato, everything becomes beautiful. Kuwang kay tana nga kung mosunod tas iyang mga pulong, ang tanan mahimog yung nindot. Nothing is impossible with God. Hasta nang imong naong munindot na, basta ang Ginoo sod nimo. Pero ang sod gay nimo yawa, igtan-aw nimo samin, luos lagag pangureksyon sa naong nimo. Kanang magsigig kis-kis kilay, pa-colors buhok, ana, nari paputi-putis naong, badlis din ni, ana, niya murag insecure, yung kay kagdi na ni mo mabuhat, yawa ang nasod mo. Wa ka ka-appreciate sa gibuhat sa Ginoo. Yawa. Ang yawa man mo'y wa ka-appreciate sa gibuhat sa Ginoo. Ang yawa may gasigig guba sa gibuhat sa Ginoo. Munang tudluan tas yawa nga maliwat ta niya. Na ini testimonian ako karon sa una pa der, di jud ko kalakaw og way makeup, way lipstick, og di gini nako matarong akong buhok og patina og kanang naang pariband. Pero karon pa der, sige kong paminaw nimo, gid nako hilabting akong naong, ako na lang limpyuhan. Nako niya, kumusta sa malinawon kay ko pa der, wa nagyug ko'y stress sa akong naong. Nako, congratulations, bati gid ay kag naong. Kaysa una, ma-stress man siya. Di sa to, pabati siya naong, o wa siya ikulit-kulit. Karon wa naman kuno siya stress. Sa to pa, nakadawat na siya siyang naong, minindot iyang naong. Ana, kaysa una, wa man siya kauyo, na-stress man siya. Daghan kay nato ingon ana, oy. Kanabang di ka maong mudawat, unsay opposite sa atong standard. Pero si Kristo, ang iyang gihigugma, ang iyang gidawat, mao ang atong gilikayan. The outcast, the rejected. Mo bitang niingon si Jesus, wa na ko usbang balaod ni Moises ha? Wa sa na ko usba ang standard ni Abraham. Ako lang gidugangan, gihatagan ako hustong kahulugan. Husto bang kahulugan? Kay siya man ang perfection of the law. Mo nang gitagaan taniyag perfect way. Na ining sulti sa nako kausay ingon siya, Pader, lipay kay ko, Pader, nga sige kagwali anang kabit-kabit. Kay na-affirm good, Pader, nga sakto gid akong gibuhat. Wa na ko awaya akong bana, wa yun ako labti. Giadto na ko ang babae, Pader, gihagad pa na kong snacks, nang snacks pa mi. Wa jud ko maghisgot sa ilang relasyon, Pader. Pero sakit kay akong dughan. Ako ra yung ihilak, Pader, ihilak. Karon, Pader, nga nakabati ko sa imo mga wali bahin aning kabit-kabit, igo, ay praise the Lord, sakto gid ito akong gibuhat. Lipay ko no kay siya. Nako, sige lang, mapunan ra ng kabit sa imong bana. Aron mas kanang kuan jud ka maka-exercise jud kang maayo. Ana. Pero doon na siya gipangutana, usain siya. Pero Father, doon na ko'y dili kayo di kayo na ko madawat nga imong sulti. Kana bang ang anak, Father, dili latoson, dili kasaban, dili kusion. Disiplina mangguna siya, Father. Naaman na ni Propeta Sirak nga kinahanglan sa imong patilawon og latigo ang anak para matulid. Ana. Nako, sakto man si Sirak. Pero kinsa may masakto, si Jesus o si Sirak? Kamo, kinsa may masakto?
Tingog ra ba? Kinsa sakto? Si Jesus o si Sirak? Si Jesus kay iyang gitagaan na og hustong kahulugan ang balaod. Mao na siya. Unya unsa may hustong kahulugan, matud pa ni Jesus, ayaw gyud mo kasuko. Mo na una. Nyag manglatos ka, nalipay ka na nasuko. Di ba na? Violation na ni Jesus. Ingon siya, ayaw mo paghingag, buang, tuntok, kwanggol, way kapuslanan. Nyag manglatos ka, unsa may mong hingan. May ka, kabubutan, gini mo, kanindot, gini mo. May ka, ikang badlunguna ka, ikang gahiya kag di ka mag-usap. Di sa to pa, imo na siyang ginganlan. Ana, makapa-impirno ba yan, ana? Ikatulo, niingon si Jesus, likay ninyo nga dili gyud mo magtamay bisan hain aning usa aning gagmayng bata kay ang ilang anghel magbalantay tua kanunay sa atubangan sa akong amahan sa langit. Nya imo man ang gilatos, wa din na nimo tamaya. Imo man ang gilubag ang donggan, wa din na nimo tamaya. Uy, tubag. Ang imong gitamay, nakaminos kaniya. Unya, giwarningan man tang ni Jesus, ayaw gyud pagtamay. Kinsa maroy imong sundon. Ang maghuhukom ra ba nato sa langit, dili ra ba si propeta Sirak. Ang muhukom nato mao si Jesus. Mao na sayop dito kang Sirak, dili lagi to sayop. Wap aman matao si Jesus, mo to ilang standard. Mao bitaw si Moises na ingon, an eye for an eye, a tooth for a tooth. Mo to balaod ni Moises. Wap aman matao si Jesus. Pero si Jesus na ingon, dili na siya mao. Higugmaa na ang imong kaaway. Di ba? Si Jesus na itong sundon. Maguol si Moises, maguol si propeta Sirak. Dili. Nga naman, matod pagani ni Jesus, nalipay si Abraham, nalipay ang mga propeta nga ako miabot na. Kaya makaingon ang mga propeta ba, ay, mapasabot na gitawag tarong kami sa una, gipatay mi tungod sa among paghatag og mga balaod. Hay, salamat in taon kay naanagid ang tinuod nga balaod. Nya, giun sa mas Kristo. Giun sa man. Gipatay. Gipatay gyapon. Gipatay siya. Ya ka mo, og sunod mong Kristo, unsaon mo san mo? Pation sa dang. Nya, malipay mong pation. Kana mo na inindot. Ugma, wa na mo. Yung nindog ta. Mga igsuon, sa dakong pagsalig atong ibayaw ngadto sa Dios ang ato mga pag-ampo ug moingon kita, Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa simbahan sa Dios nga magmakanunayon siya pagtawag sa mga makasasala, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nasod sa kalibutan, nga moila sila sa kalinaw nga gitanyag ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga masakiton nga rataptan niining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug banghutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo.
Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangamaw ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahamanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nangamatay, nga maangkon na nila ang kahingpitan sa pagsudong sa nawong ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo, nga among gituboy nga kanimo uban sa gugma o pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay igasapu kanimo tungod sa imong kaayo. Iluwas mo ikan sa sala ug kanunay imong gipakita sa kayo gaway sukod. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, pinaagi sa imong mga sakramento, gihatagan mo kami sa gahom sa imong grasya. Nangamuyo kami nga kining misa magtabang unta namo sa makanunayon nga pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nga naha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Pili mo kami.
luwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahong ugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako Amay angay kalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Buhay sama ang gugma sa Diyos salang kanimo. Kinabuhi aron ka maluwas. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia o pagkalawat, magpaambit unta kanamo sa imong kinabuhi ug magtabang kanamo sa pagdala sa imong gugma nganhi sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod.
Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Og ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis o magtultol kanamo ngadto sa kausaban o kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan, hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Hiyampo mo kami. San Jose, Hiyampo mo kami. San Rafael Arcangel, Hiyampo mo kami. San Roque, Hiyampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Hiyampo mo kami. San Pedro Calungsod, Hiyampo mo kami. San Vicente Ferrer. Hiyampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang Diyos nun nga kalipay. Ang ato lang buhaton sama ni Kristo ato gyung higugmaon ang mga makasasala. Atong update sa atong hope and opportunity para sa ato ipamalit ni og mga additional nga yuta dinhi sa atong parokya. Ang nahalin as of yesterday ning abot na og 4,398, 602 slots na lang ang nahibilin. Pakpak hapon. Gamay na lang yung kayo nino. Tag 2,000. 600 na lang katao nga tag 2,000 mo'y atong gikinahanglan. Siya rogwa gidi ha. Akani daghan-daghan pa ni. St. Vincent Healing Strength tag 500 sa ni per slot para aning ato karong ongoing na nga pag-repair. By the way, ang atong retablo ba pagtangtang sa kaning base. Sus grasya na lang gyud Ginoong nahibilin nangalata na gyud ang tanang base. Hastang iyang mga tukod didto gipangkaon sa daig yapos anay. Gamay na lang jud kay kuwang aron malusno tong bugat kay karon ila na nang gipangtukuran diha. Nakita ko gahapos pagtangtang ang nga nabang plywood nga unom siguro na gikaon gyud tanan. Nang grasya gis Ginoong wa siya molusnag. Mo na ato taong pasalamatan ato mga donors nga nipalit na niabot na ang atong halin og 1,956 slots, 2,044 slots na lang ang nahibilin. Pakpak hapon. Basig ugma 1,000 na lang ni. Bitaw, salamat sa mga manggihatagon kining tanan para ni sa atong pagpalambo sa pagtuo, pagpasayon sa atong pagsimba o pagpahimo nining mas mabulokon natong pagsimba. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasam kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Sa Dios. Dios.